ang Dios nining mga takna uban sa atong Apostol Bonifacio Limosnero Ukol, uban sa atong General Secretary Monsignor Godofredo Reyes, sa mga kaobispuhan, kaparian, ginikanan ug hilabi na gayud sa atong mga kabatan-unan. Ang akong tema, ang katungdanan sa adlawng pagkinabuhi sa tawo. Ang pagkatinugyan sa adlawng pagkinabuhi sa tawo usa ka dakong buhat kini nasakop sa hingpit sa pagkausap sa kinabuhi sa tawo. Kini mahimo lamang pinaagi sa pagpatalingog sa hangyo sa Dios. Anak ko, ihatag ka nako ang imong kasing-kasing ug ipahimot sa imong mata ang akong dalan. Ang Proverbio 23:26 igsoon nag-ingon, anak, pagmatngon pag-ayo ug himuang panig-ingnan ang akong kinabuhi. Sa diha nga si Kristo nagapuyo sigid sa atong kasing-kasing, pinaagi sa pagtuo sa mga panghunahuna sa tawo, madala ilalong sa kanghian. Unsay Dios nung balaod ang gihatag sa Dios sa pagmando sa tanang buhat, pamation, tan-awon, basahon, sultihan o huna-hunaon sa Kristohanon. Ang Filipos 4:8 o Mateo 7:12. Igsuon diri una kita sa Filipos 4:8. Ang Filipos 4:8 igsuon nagaingon, sa katapusan, mga igsuon, una ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo ug angay dayon sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahom ug halangdon. Igsuon diri una kita sa Mateo 7:12. Buhatan sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kanino. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Unsa istandarte o sumbanan ang gihatag sa Dios alang kanato? Ang 2 Corinto 6:14 igsuon nag-ingon. 2 Corinto 6:14. Ayaw kamo pakighiusa sa dili magtotoo. Makighiusa bagod ang matarong ug ang dawtan. Unsa may pagkatipon sa kahayag ug sa kangitngit. Sa ato pa, dili pwede diha sa kaugalingon ang pagbuhat ug dawtan. Sanglit ang dawtan, dili man makaangkon sa gingharian. Unsay relasyon sa Kristohanon sa kalibutan? Ang 2 Corinto 6:17 igsuon nag-ingon. 2 Corinto 6:17. Busa ang Ginoo nag-ingon, kinahanglan biyaan ninyo sila o magpahilayo kamo kanila. Ayaw ninyo hikapa ang hugaw ug dawaton ko kamo. Busa ang Biblia sa paghatag kanato sa lagda. Nan, hain naman ang atong pagkagarbo. Gipalagot na ba pinasikad sa usang lagda? Sa lagda ba sa pagbuhat? Hinunua sa lagda sa pagtuo. Nan, atong masabtan ang Ginoo sa Biblia. Mga kinahanglaning suon ang atong pagtuo mapabarong nato. Sumala sa Roma 3:31. Roma 3:31 igsoon nag-ingon. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Hinunua gilikon nato ang balaod. Paunsa nato mapabarog ang kasuguan? Dili nato kini mapabarog kung dili kita magsubay sa lagda sa pagtuo. Sa unsay hinungdan dili kini mapabarog tungod sa kadautan ug sala nga niastong kinasuluran nga bahin sa atong lawas. Ang Roma 7:21-23 igsuon nag-ingon. Busa nasayran ko kini usa ka balaod